para masabtan pa ninyo ang atoang diskusyon karon o ang atoang klase, aduna ako'y mga pangutana ug paminaw kamo kay tagsa-tagsaon kamo tamo og pagpatubag. So musaon gani kung gusto mo tubag isa ang kamot ug mo parog. So una nga pangutana, unsa man ang inyong ginasulti kung makakita kamo og laing na tawo sa bisan asa nga lugar, unsa man mao ang hi or hello. Palihog kong sulat, mao ang hi or hello. Muna siya ang inyong isulti. Pananglitan, makita ninyo ang inyong mama or papa sayo sa buntag. Unsa man kahap ang angay ninyo nga isulti, mao ang maayong buntag. Maayong mga bata, mao ang maayong buntag. Pananglitan og udto abi. Makita ninyo yung teacher ninyo nga udto sa udto. Unsa man isulti, mao ang maayong udto. Kung sa gabi abi, makita ninyo ang inyong lula sa gabi, unsaon man ninyo ang sulti, maayong gabi. Susunod ni ana, if nakita ninyo ang inyong lula nga dili maayo ilahang pamachi or ang inyong habang klase or si mama ba ninyo nga dili ilang maayo ilang pamachi, kung sa mga inyong isulti ko musta, maayo kaayo ko musta. So pananglitan abi o dihatagan mo sa inyong manila o gani kung sa mga inyong isulti saan gani sa salamat, mangayo mo o salamat sa inyong manila if gihatagan ka mo o regalo ug ang itubag ug saan gani ang tubag ug mo ingon ako sa tawag salamat walay sa ayan. So maayo kaayo. Pananglitan abi, gusto ka nga ang ubang tawo ang bubuhat sa kana nga buta, pananglitan ingon ka nga imo ipapas ang imuhang lapis nga natagak. Unsa man ang imuhang isulti, mao ang palihog, mangayo ka o pamalihog sa uban nga tawo nga ipatulong ang imuhang lapis nga natagak. So pananglitan o nakasala ka abi, unsa man imong isulti nga wala nimo tuyuan, mao ang yes, pangayo og pasensya. So dapat mangayo ka mo og pasensya kung nakasala ka mo lahi labi na sa inyong isig ka tawo para dili ka mo magdumot or dili ka mo nga magtangog o kasakit sa inyong katawo. Dapat mapasayloan ka muna tawo. Inyuhan lang dapat inyuhan lang ibutang sa inyuhan utok mga ingot anak. So pananglitan, ang pinaka last or pinaka huli na inyuhan isulti kung kamumulakat na kung salamat ang inyuhan isulti mo ang goodbye. Saan gani goodbye or mananghid nga mo lakat ka or pinaagi sa pagsulti o adto na ko or ari na ko ingon ana. So sa kinatapusang pangutanan ako nanuman na importante na mangayo ka mo og katahuran sa inyong isig katawo or dapat nga magtinahuron ka mo sa pagsulti sa or pagtagad sa isang katawo. Ano ka ang importante man na? Anyone? Ay, kasi man gusto ang answer. Yes, Juliana. Para, pakikita ulit sa dito. Ang sa padyon. Yes, Laika. Ang sa padyon. Matinggurong baga. Yes, maayo. So, ang importansya sa pagpakita o matinahon nga pangatasan o sa inyong pagtagal nito sa uban
Nagpakita kini nga may respeto kamo sa ilaha or may respeto kamo sa imong isika tawo ug ang pagiging matinahurong nga bata nagpakita kini og pagmahal sa imong kaugalingon ug pagmahal sa imong isika tawo ug hilabi na sa imong pamilya. So angay gayud nga inyuhanang timan-an ang pagiging matinahurong or pagtangyaw sa uban nga tawo, pagpakita og respeto sa uban o pagiging kung saan gani pagiging bukan nga bata. So dapat kung saan gani mo matinahurong sa bisan asa man nga lugar ug sa bisan unsa na oras. So dapat matinahurong kamo ug kaantig kamo nga mag unsa naman nagdagdag kamo sa buong o magpakita o pagmahal sa inyong isika tawo. So unsa ang angay hinungduman maging matinahurong. So na siya ang inyong angay na sabton. Kaya iba naman ang ato ang diskusyon, ang ato ang lecture karon adlaw aduna kitay gamay nga aktibidad na obrahon. So aduna ko dire flashcards ang inyong obrahon. Ang ato ang tituloan ning ato ang aktibidad karong adlaw mo ang ipakita ang imong nawong. Ipakita ang inyong nawong. Unsa man dai ka? Ipakita ang inyong nalipay nga nawong ug ang larawan ang ipakita kay nagpakita og maayo nga pamantasan ngadto sa uban or pagtawag sa ubang tao ug mugot o wala kini nagpakita og maayo nga pamantasan or wala kini pagtagad ug pangayo ug kapatulan sa ubang tao. So andam naman mo sarang gani ipakita ang nawong. So una nga numero o ang ani mo ang nalipay nga nawong kay usalan mo ni siya paghatag og regalo or paghatag og notebook sa ubang tawo nga nagpasalamat siya. So unsa man ang angay isulti gani og og ihatagan kamo mo ang salamat. How about kani? Happy face hapon kay unsa man naghatag pud og regalo, gihatagan niya regalo ang ihang amigo. Happy face, nagpasalamat siya. So ang mosunod ang kani sad face. Sad face kay naman wala pagpakita og maayong pamatasan bisan naa si teacher wala ning good morning, di ba? Susunod kani sad face gihapon nag-uol nga nawong kay sa naman wala papakita og maayo nga pamantasan nga wala siya nangayo og sa naman pasensya. So ang sunod ang pinaka last ang salan man ni ning-greet siya sa ihang amigo og hi or og hello. So happy face. So mauna siya. So kay bangsa naman mo sa ato ang diskusyon karon aduna kamoy gamay na aktibidad na inuhang tubagan sa inuhang nga papel. So ako usan idikit sa pisara